Gihan yung tanan sa papanglingkod. Sa makausapa may ugto sa tanan. Merry Christmas! Ang uban wala ka mata tungod sa kalipay. Ang uban siguro wala mahilisi tungod sa mayong pagkaon. Ang uban usab siguro naglabad ang ulo kay basi nasubrahan og alkohol. So ang atong ebanghelyo karon bahin sa ang pulong na himong tao. And there is a good news of Jesus Christ, the Son of God and the Son of Mary. Nga natao kini siya para kanato og sa atong tagsa-tagsa kakalawasan. The word, the gospel, literal kayo means good news. Maayong balita, dili daotang balita, kung dili maayong balita. Ang maayong balita sa ebanghelyo, where doth ang primero nga nakadungog ni ini, the good news of the birth of Jesus, dili ang makadagkuan sa mga Hudiyo. Ang primero nga nakadungog ni dili sila. Dili ang kadagkuan mga Sadducees o mga leaders sa Israel, nga mga politiko nga naa sa ilang gahom, riches and power. They were not the one nga unang nakadungog ni ini. Pero ang unang nakadungog ni ini, mao ang mga helpers came to those who were humble and ready to receive the newborn king. Katulamang mga tao nga mga mapaibsanon nga unang nakabati sa pagkatao ni Jesus. Dili ang tanan nga mga kadagkuan nga mga Hudiyo. Dili ang mga political leaders during the time. Pero ang unang nakadungog mao ang mga yano nga mga tao, ang mga yano o ang tao nga mapaubsanon, who are humble and ready to receive the new born king. Who was born in poverty. Na tao, si Ginoong Jesucristo na tao, nga usa ka pobre, o naghidya sa gitawag nato nga manger. Manger means made katulganan for animals. Dapat unta ni mansyon, dapat unta ni kutson. No? Wala siya matao sa usa ka mansyon. O bantugan nga gitawag nato nga political leaders nga pamilya o mga na sa gahom og bantugan gagamhanan. Just as God had chosen pariha gyapon kang David. Gipili siya sa Ginoo, usa ka gitawag nato sa English nga lowly shepherd of Bethlehem to become the shepherd king of Israel. Likewise, Jesus chose the path of humility. Makadungog yuta sa Ginoo kung kita naatay mapaubsano nga kasing-kasing. Amin batana. Kay usay kusog ka itang mandudlo sa sala sa ubang tao. Pero wala galing nato tan-awa ang atong tagsa-tagsa kakakulingon. Nga kung tan-aw nato ang scripture, kita iyang gipasaylo. Naay mga tao nga sige balik-balik ana.
Dili sila kalimot. Usahay diri bagid ma-prove nga mauna nga tawgong kadayog nila nga liar. God becoming man in order to bring man to heaven. Amin batana. Nahimo siyang tao para dalo ni ang tao dito sa langit. The question is, why necessary man? Importante nga for the word become flesh. Kampulong nahimong tao sama kanato. Kung sama kanato, makasabot kaayo ang Ginoo sa tagsa nato ka mga gitawag nga sitwasyon. Now, in John chapter 1 verse 1, sa wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios o ang pulong Dios. John chapter 1 verse 14, nagaingon. Sa 14. Og ang pulong nahimong tao, og mipuyo uban kanato, puno sa grasya og kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya, ang himaya nga iyang nadawat, ingon nga bugtong anak sa amahan. He answered the question, why necessary, importante man, that the Word of God become flesh? Ang tubag, na kinahanglan ta og manluluwas, who could reconcile us with God. Mapasig uli ta, kay gikan ta sa sala, o kana nga sala, kung wala diya si Kristo sa atong kinabuhi, paunsa man tami siya pag-uli kaniya. To reconcile us with God. Na kung basahon nato ang gitawag nato ang Ephesians chapter 2 verse 8, nagaingon, kay pinaagi sa pagtuon na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios, dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Amin bataana. Gasa, it is a gift of God. Maningkamot bataana, no, it is a gift. Dawata lang na. Naghatag og regalo karong Pasko, kung imo ng dawaton, may imo na. Pero kung dili nimo dawaton, dili gyud na maimo. Amin bataana. Mao naghihimo ni Kristo. Christ died for us 2,000 years ago. Human na. Bisa kung sao datong paningkamot nga maghatag ta og pirtahan sa simbahan, haligi sa simbahan. Dili ta magsalig di ana. Kay dili pinaagi sa maayong buhat, kay pinaagi sa pagtuon na luwas kumo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. We need a reconciliation with God. Aga importante nato nga born again gyud ta. Kaya kung dili tayo ma-born again, nga gidawat nato si Kristo, nga manluluwas og Dios sa atong kinabuhi. Nangayo ta og kapasayloan sa atong mga sala. Ang iyang pulong, 2 Corinthians 5:17, when you are in Christ, you are a new creation. Aming matana, gibago ta ang mga karaan. Milabay na og bag-o na ta nga kinabuhi. Wala mautro atong dagway. But inside, in our spirit, na it changes nga moabot kanato. The eternal word become flesh for us so he could offer his life. Gi-offer niya ang iyang kinabuhi as an atoning sacrifice for the sins of the world. Pinaagi sa pag-ula sa iyong dugo sa cross. The Word become flesh to show us
the infinite love and tender mercy of God for us sinners. Kitang mga makasasala, usahay ang tao nagtanaw lang sa sala sa uban. Even sometimes people preaches. Ayaw mo og palihans sa inyong leader nga makasasala og unrighteous. Na ako nagpalihans man ko, daw be, naglihans na ako, makasasala maghihapon, sa na nato. Nalan boyd. Ang Ginoo mo'y nagbuot, ana. Sige lang publish. Ayaw mo anang ang leader kay makasasala na. Kung sama dahil sila, walay sala. Kung wala sila sala, giraptyo na na si Ginoo. Uban na lang ni Enoch o ni Elijah. Nganong naapamana diri sila sa kalibutan. Pointing people sa mga sala. Sila ka, wala ka sila sala. Nga nahimo. Maman ng tao nga salaan, mo point magsala sa laing tao. Naana sa imo, wala na sa tao. Kanunay nimong gipatulan. Through the shedding of the blood on the cross, the Word became flesh to show us the infinite love and tender mercy of God for us sinners. Mao nang ubang tao o ang ilang pagtanaw, sila walay sala, ang uban ra. Masuko nimo ang tao mo ingon gyud na nga ayaw makasasala na. Humana gidil sa Ginoo ang atong mga sala amin bata na. Muna importante nato nga wala tay guilt feelings. Why? We know that God forgive us kung nakasala ta. 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us and to cleanse us from all unrighteousness. This is the message of Christmas. Nga niabot ang Ginoo para sa atong kaluwasan. For God so loved the world, kaya gihigugma sa Dios ang kalibutan. Iyang gihatag ang iyang bugtong anak para makabaton tag kaluwasan, redemption from our sins. Ug angayan lang siya nga simbawon, ug angayan lang siya nga atong pagad tagaan ug honor panahon niini nga Pasko. The only begotten Son, iyang gihatag para kanato. Agod kita ni nga simbahan, we don't judge people. Dili ta maghusga. Amin batana. Sino ka maghusga? Kumulihan sa imong palihan si Bishop kay makasala na siya. Isik-isik ka niyang kwarta sa simbahan. Daghagay na babae. Tinuntobi ako sa hayo. Kung may nalang na babae kasi lalaki. Na kidding aside. Na manggaling anak, dala. Na may atong korte, dala. Dili kay nag-ingon si father, Nga ni adto ko sa Palawan, gilitratuhan pagyud ko. Kaya nagpadala ko ng kong parta. Magkuha ka, ay pagilitratuhan ito na mong resibo, ay paghihatag na ako, masa ni mo pangayua. Daghang kayo mga sitwasyon sa ginabuhi. Ay patanaw ni mo na mong kaugalingon. Kung eksakto ka din, go ahead. Kung mahawa ka, ay nadaghan istorya. Saan pa may istoryahon nga wala naman ka? Kami diri, wala may magtingog. Why? Because we love you, we love them, we love them. Sa pag-unsay lang gihimo, sa pag-unsay lang gibato, I don't care.
matulog ra ko paggabi alas 7. Usahay klase sa mga tao nga magdalalag kagubot sa simbahan, magdalalag og kagubot sa pamilya para dauton ka. Mayo ba na og dili? Just to plant strife. Para mag-chismis lang. Chismis means dili na tinuod. Kung mag-istorya mo na ako, kung chismis na, ayun lang mag-istorya. Ang kinahanglan na mo'y proof, ana, amin bata ana. Dili man, bisap, ingan ni bisap po, si kuha, nagsulti, undangan na, hindi na maayo. Gawas kung nakita, gini mo sa imong kaugalingong mata. Pero ka nang hatod-hatod, lisod ng hatod-hatod. Ako na chismis, bisap, naon sa bagitos di ko na, sus, na nakaayo. Gossip. Kung saan sa commandment sa Ginoo? False witness. Nag-istorya lang ka, nag-Facebook lang ka, nga walay unod o wala gali pruiba sa imong kinabuhi. Nag-ingon magod sila. Manang nahitabo. Na ay gugma. This time, nga mo spread unta ang gugma sa Ginoo para kanatong tanan na amin bataana. Nga magsugod kanato. Now, last verse, Romans chapter 5, verse 5. Dili gid kita pakyaso ni ining paglauma kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong makasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Dili gid kita pakyaso ni ining paglauma kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong kasing-kasing. Kung nahigugma ka sa usa ka tawo, mahimo ba nimo mahimuan nimo siya dautan? No, cannot do that. Napay uban nga mag-resign. Kaya gamay nga investigation. Nag-resign. Niya sa katapusan, mayon, I love you, Bishop. Saan mo pag I love you na ako nga malain ako ni mong maayo. Imo nang gibalita dito halos Manila, Cebu. Nga mauni ang mga obispo. Niya, maingong ka na ako nga I love you. Wa ka kuyapi. Naara sa baba, wala gid sa buhat. Dili gid kita pakyaso ni ining paglauma kay gibubo man sa Dios ang iyang gumasulod sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu nga gasa sa Dios kanato. It is a gift of God. So kanang tao nga dili na ito mahigugma, it is your problem. Kay na diha ang gugma, di lang ta mo release sa gugma nato sa atong isig katawo kay naulit ka. Pero na diha, amin matana. Ako bahala na ko sila mo, nigugma na sila. Diyan po. Sus kapoy, gagampa ng mga klase ng tao. Bisa pa eh. Lisod kayo, yan po na nato na mamatay na, masakit, tagay nag-cancer. A lot of things happening. Nga may gon pagyo sahay. Natuhod ni ninang may paring na uluron. Can you see those things? Gitawag kapag ninang unya nga na imong question. How sad. How cruel. Nga may kang na kay Ginoo. Wala kay Ginoo kung makasulti kay nga ng bahina. Because God approaches every person with love. Amin batana. Mo-approach sa pinaagi sa gugma. Facebook. Kita ba ko ninyo ni Balo sa Facebook? Masaya ko isult this congregation so that people will know. Hey, bauta.
Nga ay pangdaot ani nga simbahan. Pangdaot sa leader sa simbahan. Dali ra kay ingnon na inyong kontra Ginoo dili usa ka tawo. You're not fighting against flesh and blood. You're fighting against flesh and blood. And principalities and power of the air. Kabantay unta ang makatawhan ni ini nga kita nakig-away dili personally kundi sa espiritu ni ini nga kawanangan. Panahon ni ini atong ibubo ang gugma sa Ginoo sa atong tagsa-tagsa kasing-kasing. Amen ba ta na? Ini yung tapat, I love you with the Lord. I love you with the love of the Lord. Amen ba ta na? Dili kay love another one. Gugma, bottom line is always love. Kung wala tani, ato nang i-practice kay mo na prinsipyo sa Ginoo. Tungod sa iyang gugma kanato, iyang ipadala ang anak. What is our response? Our response also is to love our neighbors, at silingan, ang mga tao, bisan nagpasipala kanato, ato silang higugmaon. Kay ngano, si Jesus, the Word become flesh and dwells among us. Mao kanang ebanghelyo ug gihangyo tanan sa pagpanindog.